Ang sakit sa gastroesophageal reflux usa ka kondisyon nga sakit nga mahitabo kung ang sulod sa tiyan mosaka sa esophagus or oral cavity. Unsa ang mga tambal alang niini nga sakit? Ang una nga lakang mao ang pagsunod sa pipila kayano nga mga lakang sa adlaw-adlaw nga kinabuhi aron malikayan ang gastroesophageal reflux. Ipataas ang ulo sa higdaan, pulo hangtod sa 15 nga sentimetro, likayi ang paghigda human mukaon, pagbaton o ginagmay kanunay nga pagkaon, likayi ang labing acidic nga mga pagkaon. Adunay usab nga mga tambal alang niining makalagot nga sakit sama sa mga proteksyon nga tambal sa esophageal mucosa sama sa sucralfate, prokinetic nga mga tambal nga nagpadali sa pagubal sa tiyan, domperidone, metoclopramide, ang mga inhibitor sa proton pump, omeprazole, pantoprazole, lansoprazole. Bisan pa, labing maayo nga mokonsulta sa usa ka espesyalista sa kaso sa gastric reflux nga mahimong magpakita pagkahuman sa usa ka mambinantayon nga pagsusi ang labing angay nga terapiya. Sa among website www.medfor.care makita nimo ang daghang uban pang sulod ug mga insights. Umari og bisitaha kami. Magkita ta sa Med4Care.